Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanim. Ngayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako iyamot. Sa unahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayong buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Usa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay uday, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon mo ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Atong di sa ulog karon ang himaya sa Dios didto sa langit. Kadait sayang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit mong hari, Diyos sa mga nakagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit, Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga mong pangabuyo. Himaya sa Dios dito sa langit, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang duno, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Atong isuulog karon ang piyesta ni San Matias, ang mipuli kang Judas. O Dios,
gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad, sa imong paghigugma kanamo nahimuunta kaming takus nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, gabuhi ugari uman kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawhaan ka magtotoo, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitag na mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tawo nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan moapil kanato ang usa ka tawo aron mosaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Jesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, og si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siyag Justo, og si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo kanamo, Ginoo, kun kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini nagripa sila kun kinsay mahipuli, ug si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daikang kamong mga sulugoon sa Ginoo, daikang ngalan sa Ginoo, daikon ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan.
Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuran, uban sa mga kadagkuhan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygonon tangalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo sa kalingkuran, uban sa mga kadagkuhan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nagipalingkod sa trono sa kahitasan. Ug ganagadung-aw gikan sa langit, ug sayuta nga naa sa ubos, sayuta nga naa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo sa kalingkuran, uban sa mga kadagkuhan sa iyang lungsod. Gibayaw niya nang ubos gikan sa abot, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabot. Arong palingkuron sila uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuran, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausag kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo nga akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagpabilin. Nagtuman sa mga, kung tumano ninyo nga akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang inyong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay.
Inimaw ang akong sugo pag higugma ay kamo. Ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala. No ang pagpakamatay alang kanila. Kung buhaton kamo ako mahigala kung buhaton ninyo ang akong gisugo kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang amahan. Hinunua, tawgon ko kamo nga mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mo'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manglakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayuon kaniya sa akong ngalan. Inimaw nga ang isugo kaninyo, paghigugma ay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay panultihon sa English, love begets love. Ang gugma mamungag lain pang gugma. Kay ang gugma dili man nimo siya ma-confine. Love cannot confine itself. Kung ang tao tinuod nga gugma, atog yun na, ay directive na sa laing tao, ang amahan nahigugma sa anak. Ang gugma sa amahan, iyang ipakita sa anak. Ang anak, iya sang ipakita ka na to. So kaya ang gugma, magtakod-takod man na, contagious man ang gugma. Kung mao ka na, ang amahan nahigugma sa anak, tungod sa maong gugma, ang anak nahigugma usab kanato iyang mga anak sa amahan. So sa may konklusyon na, kita usab mahigugma sa atong sigkatao. Logical conclusion, ang amahan nahigugma sa anak, ang anak nahigugma sa kanato. Kita usab maghigugma sa usap-usap. Kinahanglan i-transmit nato ang mga gugma. Dili po na atuon ra ang gugma. It has to be spread out. Kung kita may gugma sa Ginoo, pinagsapagtuban sa iyang suko, ni sa ako ug ang amahan, magpuyo uban kaniya. Kung naghinigugma ay kita, kay mo manisog, paghigugma ay kamo. Kung tumano na to ang sugo ni Jesus, ang amahan o siya magpuyo uban kaniya. Unsa may kanang resulta kon di ta maghigugma ay kung tayo pagpakabana sa usok sa maputol ang atong relasyon sa atong Ginoo sa amahan. Kaya kung maghigugma ay kamo, ako magauban ka ninyo. Kung di ta maghigugma ay, di maguban nato ang Ginoo. Nga naman, ang Ginoo gugma man. Kung wala tayo gugma sa atong sigkaingon, sigkatao, di magpuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa man ay, wala na. Resulta na. Ang Diyos nga tinubdan sa kinabuhi, wala ka na ito. Unsa man, kamatayon. Kung mahimulag ta sa gugma sa Diyos, may tabo na ito. Nahimulag ta sa tinubdan sa kinabuhi. So wala tayo kinabuhi. Kung maputol ang imong koneksyon sa miko, putol, brown out, wa kay kuryente. So muna, kung di ta maghinigugma ay, wala tayo koneksyon sa Ginoo.
sa iyang amahan nga ato usab amahan. Di siya magpuyo ban kanato kay wala mo tay gugma. Resulta ana mahimulag kita sa iyang gugma. Mahimulag kita sa kainit sa gugma sa Dios. Ang resulta mamatay ta sa katugnaw. We die of coldness. Kay we are separated from the warmth of God's love. Ang gugma sa Diyos mo magpainit sa atong kinabuhi, maghatag na atong kinabuhi, init ta kay naa ang iyang gugma. Kung masipare ka, wala na, ikaw, mag-inusara ka, you'll be on your own. Wala na mahatag ka ni magkainit sa imong gugma, sa imong kinabuhi, wala na kadasi. We die of coldness. Saka kung mahimulag ta sa adlaw, wala na adlaw. Sa libdan ang adlaw, mamatay ta. Kaya ang adlaw mo yung naghatag og kinabuhi sa mga tanan, sa tanong. Di ta mabuhi kung electric lang. Puro electric ta. So, waga ni solar kay wa may adlaw sa hindi na mabuhi kung may adlaw mo na ang Ginoo naghatag ka nato kainit tungod sa iyang gugma tungod anang maong kainit kita nabuhi gugma sa Dios. So aron magpabiling ka ng kainit kinahanglan i-transmit nato na sa uban. Kung muhunong ta paghigugma ay wala na di na makasulod ka nato ang gugma sa Dios kay ang Dios gugma man. Kung walay gugma sa atong kasing-kasing wala di ang Ginoo. Simple logic, di ba? Simple logic. Manang uban nga walay gugma sa Dios, wala say gugma sa katao. Wala ilang gimo ni pang daot, pang manipular, abuso sa ibang tao. Wala sa igugma, layo sila sa Ginoo. Ang ilang Ginoo na kaugalingon lang. Di man agugma. Kahakog is not love. Kay imo man na siya. Ugalingon naman. Ang mga taong hakog, way pakialam sa ubang tao. Bira, kabig-kabig, wala siya. Dagang mga milyonaryo karon sa Pilipinas, billionaire, dagan sa mga kabus. Kaya nga naman, sige suyop sa kwarta sa abang tao. Resources nga ang itang mapamuslan sa uban, sila na. Gipangguba ang mga bukid, gipangmina, ila ang kanang ginansya. Wala pamahin sa mga tao nga mo'y maapektuhan sa ilang negosyo. Kaya walay gugma sa usag sa ating katao, kaya walay connection sa Ginoo. Mo gina ang reality sa the moment we stop loving one another, we stop our connection with God. Magkinaugalingon ta. Kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi, wala. So may ito, magpinatyanay ta. Ija-ija, awaho. Survival of the fittest. Pinsay kusgan, siya ang mapan. Ang mga mahuyang, wala tao sila. Biktima sa mga gamhanan. Manindo kita atong ipadangat sa atong langitong Amahan ng atong mga pangamuyo. Kipili sa Dios si Matias nga mahimong apostol saksi sa pagkabanaw ni Kristo. Bagampo kita nga ang kabubuton sa Amahan matuman dinhi sa yuta. Sa tanang dapit ug diha sa tanang mga buluhaton. Mingon kita sa kanunay amumaha kami o Ginoo.
Sa kanunay among maha kami o Ginoo. Nga ang Espiritu sa kinaadman, mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, ug sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip magbalantay sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo, Sa kanunay among maha kami o Ginoo. nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad, sa pag-ambit alang sa kaluwasan sa mga kalag. Magampo kita sa Ginoo, Sa kanunay among maha kami o Ginoo. alang sa gubat sa tungang silangan. Magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo, Sa kanunay among maha kami o Ginoo. alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo, Sa kanunay among maha kami o Ginoo. Sa samang paagi tapos sa manihapon ni kuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo pag-usab ni hatag niini nga to siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalimutan, nalagtugos ka na ako. Pinagi sa imong krus, upang kabanhaw luwas sa langit. Ar paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Timuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong lawom. Kaluy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Bani Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila am ikaw nga daygon ug am ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamitan ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog, may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manang ihaliya, ang dahon kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginong si Kristo na yung kasay mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kani Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kalinaw sa tanan, peace sa tanan. pero sa Dios anak.
Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, sa kanunay pun sa Dios nun nga gasa ang imong banay aron pinagi sa pangama ni San Matias. Alang kanamo, imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nga nasa paghiapil sa palad sa mga santos. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Naihalad na ang santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.